Princess itos dain. Sige na, start na. May buntag mga igsoon. Ani may karon din sa inyong dapit. Aron sa pagdala sa maayong balita. Wa may balay. Tulong ni Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Yes, Christ. guys. Mga igsoon, hapit na ang kalibutan hukman. Ang Ginoo hapit na mobalik. Basta mga igsoon, ayaw ninyo ipalabay nga kawang kining panahon na, mga higayon, na among nidala ang tulong ni Jesus Christ dinhing dapita. Ang tulong sa Dios mao'y atong kaluwasan. Walay laing makaluwas kundi si Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Nga din sa 2 Pedro 3:7. Apan pinagyusab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon. Bitagana aron laglagon pinagi sa kalayo. Yandan kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman of laglagon. So mga igsoon, magpaabot pa ba kita nga laglagon kita sa buhi nga Dios? Dili nato ba dili ta mo sugot Ginoo sa mga igsoon. Dili ta mo sugot mga igsoon nga paaboton pa nato ang panahon nga pagalaglagon kita sa buhi nga Dios. Karon ang panahon nga gihatag ni Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ nga moduol kamo kaniya. Mangayo mo pasaylo maghinusol. Duol kamo kan Jesus Christ kasi siya lang ang atong kaluwasan. Walay laing Dios na makaluwas ka nato. Si Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ nga mao'y nagpakamatay sa cross aron kita maluwas. O yaman tang gipakamatyan. Kaya angay natong ibalos ngadto kaniya. Moduol ka kang Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Maghinusol ta sa itong mga sala. Moduol ta kaniya mga igpasaylo o mabiya kita mga igsoon sa mga sala. Muna'y gusto sa buhi nga Dios nga atong bagabuhaton. Samtang nga magapaabot kita nga kining langit ug ang yuta nga karon atong gitumban, atong gipuyan. Pagalaglagon kini katapusan mga adlaw. So mga igsoon, ayaw ninyo paghihi ang inyong mga kasing-kasing. Karon nga nakadungog mo pulong sa Ginoo. Biya kamo sa pagpakasala. Ayaw ninyo tuguti si Satanas nga may maglimbong sa atong kinabuhi. Tungod kay si Satanas naglimbong ka nato. Kay aron madalatan niya dito sa hulugan kanya nga mao ang interno. Ayaw tuguti nga igsoon nga mahulog ta sa interno. Karon ang panahon nga maghinulsol mo sa inyong mga sala. Dahil mo sa buhay nga Diyos sa si Jesus Christ. Walay laing Diyos na makaluwas ka nato kundi si Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Tungod kay dining iyang pulong niya sa 2 Pedro 3:10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nganang adlaw ang kalangitan bahanaw uban sa kusog nga dinagunog. Ug ang mga butang musilaog ug maugdan ug ang yuta bahanaw uban sa tanan nga naanini. Sanglit ug sanglit kining tanan laglagon man niining tagiha unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang magulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit mo silaog ug maugnaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bagong langit ug ang bagong yuta diin maghari ang katarong. So mga igsoon, ayaw ninyo talabayin kawang ang pulong nga inyong among gidala dinhi kaninyo. Ayaw ninyo ipalabay nga kawang nga walay bili ang pulong sa Ginoo tungod kay siya lamang ang kaluwasan. Ayaw ninyo paabutan nga ay hapata maghinulsol kung abot ng panahon nga kita hukman sa Dios. Wala na kaluwasan. Karon ang kaluwasan. Karon ang adlaw, ang oras, ang panahon. Nga moduol mo kang Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Tungod kay siya lamang ang atong kaluwasan. Wala gilaing kaluwasan mga igsoon. Gawas kang Jesus Christ. Kay siya nagpakamatay sa cross tungod sa atong mga kasalanan. Tungod sa iyang gugma kanato, iyang halad ang iyang kinabuhi tungod sa atong kaluwasan.
ang angal natong buhaton nga ato siyang dawaton sa atong kinabuhi. Pag kinabuhi kita subay sa kabuton sa Dios. Magpalayo kita sa sala. Baguhan ninyo inyong kinabuhi. At pag kinabuhi kamo nga matarong balaan kay mo gusto ka sa buhi nga Dios. O mamuhat siya kaninyo kung ang inyong kasing-kasing adunay matinud-anon nga ihalad ngadto kang Jesus Christ inyong kinabuhi. Itugyan kaniya ang inyong kinabuhi tungod kay siya lamang ang atong kasaligan o gamhanan nga Dios nga mo'y atong kaluwasan. Ayaw ninyo itahari sa Satanas sa inyong kinabuhi. Pag kinabuhi kamo subay kabubuton sa buhi nga Dios. Si Yeshua Hamashiach Yahweh Jesus Christ mao lamang atong kaluwasan. Walay laing mga igsoon, walay laing nakaluwas kining iban sa kablibutan kundi si Jesus Christ. Kay siya ang nagpalansang sa krus. Walay laing nagtao ka ngunit sa iyang kinabuhi. Gihalan niya iyang kinabuhi tungkol sa atong kaluwasan. Busa mga igsoon, ayaw niya palagya ang mga pulong nga inyong nadungog karon. Ayaw niya pagahya inyong kasing-kasing. Yan sa kuhan niya sa basa na tuloy sa Hebreo 3. Hebreo 3:15. Kumula sa Diyos sa kasulatan, kung nakadungog kamo sa tingog sa Diyos karong adlaw, ayaw pagdahan niya ang inyong kasing-kasing sama sa pagtutog. Kuha ang mga tawa. Ito mo ikaw ni. Ang among gisang niyo karon, ayaw ninyo pagdahan ang inyong kasing-kasing. Ayahin ninyo kasi Jesus Christ niya atong kaluwasan. Dito sa San Pedro 3:7. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalingitan ug ang yuta nga atong nakita karon. Isagana aron laglagon pinagi sa kalayo. Yandan kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman ug laglagon. So, pagtabot pa ba dito mga igsoon? Doon sa kan Jesus Christ, magpakabalaan kita. Ubiyak kita sa pagpakasala. Kaya ito, may gusto sa Ginoo, ubiyak kita sa pagpakasala. O nalagad kita, ito dyan na ito itong kinabuhi. Kasi kalagad ito kang Yeshua, Hamashiach Yahweh Jesus Christ. Kaya wala yung lain mga ito ang kaluwasan, kundi si Jesus Christ lamang. Kaya sa 2 Pedro 3:10, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sa sa usa ka kabutan. Yan ang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa usog nga dinahulog ug ang mga butang mo sila. Ikuli sila nga ano. Kanang bataw ba din na apila pagkuan nga Sangre naminaw. kini tanan laglagon man dili pa diha unsa man aray ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang magbulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaon ug maudlaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Moabot dito ni nga mga panahon mga igsoon. Ayaw ninyo huna-huna kani among istorya dili moabot. Moabot dito ni kaya kaning pulong sa kaning Biblia mga ginpulong ni Jesus Christ ang gibilin. Kaya rin ang mga tao nga makahibalo. Makabasa ng Biblia makahibalo sila sa maturan. Tungod kay kining Biblia muning atong kaluwasan. Pulong ni Jesus Christ ang gibilin pagel siya mosaka dito sa langit. Sa mga igsoon naghagnon ni sa inyo mga kasing-kasing. Diya na mo pagpakasala. Pag kinabuhi ka mo oyon sa kababuton ni Yeshua Hamashiach Yahweh Jesus Christ. Hunahunaan ninyo, nahapit na ang panahon. Kaya kini atong kalibutan mga isang dili na ni normal. Dili na ni normal. Hapit na si Yeshua Hamashiach magbalik aron pagahukman kini kalibutan. Nakadungod naman mo nga kining kalibutan ang ibasa sa 2 Pedro 3. Pagahunugon. Kasi makaingon mo nga amo-amo kami. Dili ni amo ninyo sa tulong. Dili nagbasa lang ni sa
Ngunang sa Ginoo aron ang mga tao nga wala makahibalo. Mahibalo sila nga unsa ba day dangatan ining kalibutan. Masunog ba di ay ni katapusan ng mga adlaw? Sunugon ni mga igsoon tungod sa kining kalibutan, lugar na kaayo. Ang mga tao wala na magbali-bali sa magpangalagad sa pulong sa Dios. Wala na sila magpakabalaan. Kundili ang gisunod nila kalibutanon ng mga kailigon, mga tinguha, mga kalisod, mga panghinahanglanon iniibabaw sa kalibutan, maula may ilang iglama. Wala nila huna-hunaa na sa katapusan ng mga panahon. Hukman di ay ta. Hukman di ta. Dili di ta makaikyat. Panahon sa pagkakam na Jesus Christ. Anang panahon na mga igsoon. Ay hapagadan nyo naghinusyo tulatuan ng mga tubaran ni Yesu ang matay gawin Jesus Christ. Wala na'y kaluwasan. Karon ang kaluwasan ng igsoon. Tuwang mo sa buhit na Diyos. Si Yesu ang matay gawin Jesus Christ. Kaya sa siya lamang ang atong kaluwasan. Wala tayo Diyos kung makaluwas na natin. Jesus Christ. Siya ko lang nagpakamatay dito sa cross. Ha? Nagpakamatay siya tungod sa iyang pugmaka natin. Pero unsa gibuhat sa mga tao. Iyang gibuhi sa iyang kinabuhi para sa atong kaluwasan. Unsa gibuhat sa mga tao. Wala makapay mo. Sa buhi nga Diyos ang gibuhat sa mga tao. Wala ka na maluwas. Silakan ka na niya. Ganyan ko dyan ko dito. Nagsimba ko na na. Nagluhod ko. Nagdalan niya ito ko. Nagbinamura. At wala ko. Iwas na dyan. Apan wala. Wala ka masagin sa Ginoo. Na magpadayon ka na pagsimba ka. Dili na o. Yan ang ipadalan. Ang hayro para na maluwas ko. Aram na niya na. Nagsanyaw ka sa maturan. Nagtos mga katauhan. Wala pa makansalos sa maturan. Kamay lain Diyos, yung maka-Diyos ka na po. Dili ka na mga Diyos nga itong bisimtaan na ito.